Dumi, mabali namin. Third world. Anya nga tanggag pa so dagiti agnana diti masasao a third world. Ay. May katlo alubong. Anya nga tanggag pa sumakon ko na a third world. Kaya mukit patahon lang ti isip na itinalikotag nga imahinasyon na iti manurat na masasawa third world. Ay na, anya nga tanong diyak mapupuutan kat makadano na kaya third world. Sila mapapanunod kang iridap ko man pailay. Sus, grabe na ito ay naging ginay. At sasaruno pala ti aftershock na. Dom, mapantan sa langan ni Jenda tatang. Awan damot langan. Kunamat ni tatang nga umay da itayan. Amang ano, lingad-lingad da lang karagitin na talgad na lugar bayat ti umay da. Siyempre, lisyan da ragiti mabari na matumpan no, ag aftershock. Day tati danagag. Datala ko man tinapan ni Jibalay da. Awagak manan ida ah. Amwak no sa dino tayandan. Sige, ang mga nusanda mo tinakayat pa iti umalate o gapo iti aftershock. Mabit lang. Alright, isungbat na. Hello, tatang. Ayan yawn. Kasta? Saan kayo nga umay? Ala, aftershock manan. Tatang, apa yun? Tatang! Apay daon. Marpakan o tipalay ta. Ay na! Kalinibusanan sa amot ang tinubo! Nakaidaak iti kabatuan. Anya dagi di manggagaw. Ayan ni Rosa. Ay, adagayam dita. Rosa, agyamanak na santa nagsina. Anya da ito yung lugar, Tom. Kapatuan dito ay nalayang ang lugar. Sumipngutan. Saan sapay sumipngag? Nalingdan sa lang ti init kadang ti nagpuskol anang isit nga ulog. Ayun, nalawag pa makita ti kasla tidtid da ti layas no bagyo. Kasano nakadanon talitaw? Tsaka mo, malagip ko, nakapigpig sa tiging ginad kasla narba ti balay ta. Kasla tagtagainap ti napasamag. Uy, malagip ko matan. Nagpipig sa ti aftershock ti ginginag. Kasla narba ti balay ta. Kasla tagtagainap ti napasamak. Wen, malagip ko matandom. Nagpipig sa ti aftershock ti ginginag. Agure ka. Nagaitansan. Kararuatan sa langan, Dom. Hindi kagsangit arusa. Natay-tayo ka din. Diyan mo. Nasaktanak mo titipan ang sipat ko itakyag ka. Si bibiyag ta.
Nangay nga tatatangkin nanang. Tinasayat, agsawar ta. Abangan no, at dadamat dito yan. Mabuti nga. Di mo ka di mangag ti ariwawa di tapan ta. Umur samot tinarungsot nga ayop ti dadumamang mangag. Ut nagpaisaw. Nagsasalo pa nga uni na kita ayaw. Leon kadat ti green samay. Ang mga nagbalintalangan at araon na kita nga ayop. Ay, gusteng. Ay, Hanyat panagreknam. ay, Si bibiyag takadipay wenno kararwa talangan. si Kaman Kitday. Si patenak man. Niko. Oh, Hurayak lang nakakita ikirinibo abulan iti. Ado bitpon ko na kumanda yan. si patin na ko na mo tita. Dinlayon ko na atong patap na mariknam. Ay. Adan samot sakit tinakam mo kanya. Ay, jak mo. Hindi ka nagsaot ang mga nagrekyar talaang. Anyan ti kastoy. Imbag ta nariknam di itong pak. Kat makunak asibibyak tapay. Tano di mo narik na. Makunak anataytaan. Kat impyernon tinakaipisukan ta. Thank you. Ada tao. Ada tao. Burangan data sumugan. Matsura. Burangan. Ay, aksidan sa iti tao dahil ta. Ay. Sana nga aksida iti tao. Wow! Nagswerte ako. Kras ka si Kakalbo. Nagdadakal giti mata na. Nakangirsi. Iso nga, agpaparang nagtiro kapi ka nangisit ang ngipin na sufeng. Anya kita tinabiyag daitan. Burangan data. Pasurot ti demonyo. Ay, macho ko no. Ay. Macho. Kukwa ka. Kita nakagusteng. Kukuha na ka ka daw. Ay, si ka nga tati unahan na sila. Ay, Masidagan sufeng. Ay na. ay. Ayat ka si ka macho alakay. Umayan. Kayat ka. Sikati kayat na. Umayan. Delikadon sufeng. Tumaraytan. Taray. Takbo. Gusteng! Di na kita rayan, Gusteng! Sana ka nakakuti dito nagtakdarak! Ay, tarayan na ka, nilak na kayan. Pagbagin na natin kanawanan. Anday tantiborakin. Di na kasitkan bangasim. Di nakdangran, bakit ako? Saan ka pagan ano? Piling ka ba't? Jay timaray amacho ti kayat ko. Ay. Surutak! Linabsandak. Sinurot na ni Gusteng. Umay ka dito, macho! Makaamon ni Gusteng itibiyag na. Apay nga binyan tarayan na. Inge, ang mga nodapay sa balya na biyag dito yung agdangran. Sa dino nga iti papanakaon. Intarayan nakmut ni Gusteng ay. Rosa, awan samat yung tunay ti surus-surutan ta atas-tas. Kasano nga rodan dumeng. Santan sa masarakan datatang kananang. Kabatuan tinalabsang ta itay. Itan nasamukan dito. Dumeng. Ituloy talat pati magna. Mas tawak. Adya lugar da ito eh. Apay nga awan init. Nakuyap ko na kumangam. Awan mo't pagilasinan nga da init iti labas tinalidam atang-atang. Tsaka mo, awan pamalpalat patak no anya lugar to ayan ta. Awan samat yal daw ka narabi ini taon. Ha? At namasapat aburangan. Nay, nakasapin iti 6 packets. Sikatikit kitaan na Rosa. Ni, maputangak to. Masaop
ko apay o ti babae. Kayat ko. Si katikit kita na. Luming, abangan nung kang matanak na ita. Saan ko nga itulog? Makamot na ka. No, sino ka man? Umadayo ka. Kukwat dahita masasat ko babae. Si katikit pagkana Rosa. Agyan ka di talikodak ka sanggok na taburangan. Agli, sika ako tungit. Di mo kaya timay pula. Luming, alaan nagsanay taburangan. Kuwa. Ipatam ni Rosa. Asawa kita. Di mo agawan. Kaya mo kaya mong timay pulasit. Domeng! Domeng! Di mo pa kadanagan, jay kutong italalaki. Adda nang sipawkin ko, ana. Kukwa ka. Domeng! Tulungan mo! Nabagasan ng sipaw ka ng Rosa. Domeng! Nagdakalabagas na ita! Kwa ka mat, lalaki! Ilungwan na kipakas. Tiyak maklo na pang bakas ako. Ipatanak bakas. Nasaan ka nga ipatangan? Kukuha ka katalakan! Ipatanak. Saan ka kayat bakas? Hindi ka matanagan. Ping-ping mo pa iladay tayo nung wak. Lips to lips inton madamdama. Ay, himbag lagi din tauray lakaya kon. Kasla nagpayak dagiti sakak, idin tarayak jiburangin. Ay ngam, sa di nuda ito'y nakadano na kon. Ay, ayan matngat an ni Sofing. Ay, kagura naklakit di. Gaputa bali intarayak matan. Agsubli ak nga tayo ginagapak. Ay, ang sa dino. San ko nga amot ipagsubliak? Ay. Ni Suping timang pagpukaw kanyak. Ada! Madi, sana kayo makapukaw. Ay sana kagpukaw ko na kuma. Mga no, manggagtay burangan. Ay, alingagaglaangin. Ipagtaudan tipukaw ni Sofing. Taiso ti papanak. Sabihin nun to'y ayan ta. At data iti basit apalay ti tuktok ti dungan na balite. Iso presko ti angin. Saan ka baraan? Amo kung ti panguntray ti daytoy. Nasaraka kon ti ideal man ko ang macho, dark and handsome. Lalaki ka talaga. Sus, ang mga numaakaran ka. At nakubid ka. Anya, kubed. Donak. Ditakan. Donak ka. Imanawan. Ay, sa pagkalalaki. Murayan nagtagsubliak takapunan ka. Kapunan na ka no. Sino mo ti mayat ang makapon? Ay, umulog ak matan dito. Nas ka na may tarayak ti mang kapun kanyak. Umulog. Ay, agyaman ak nga pa. Agyaman ak. Sapay ko ma. Tamasaraka kon ni Rosa.
Kastamot da katugangak. Ibaglakit din ta na panunot po tinaging uuyag kat magak ngagkobidak. Tabutang na ti COVID. Basta wakman ka na kita nga ayaw. Buy-buyan tak lang mo. Tigre ka dalyon lang iti makitkitak. Ngam saan dak kan anoy. Anyang ta lugar na ito. Nagsawarak na ta. Sa pulag darusa kan nakatugangak. Ay, ayan kong atan. Ayan nga tanda gusteng, Rosa kang dumeg. Sabay makaalyaw mo't na gito'y atap nga ayaw. Maglakit din. Nakita-kitaan daklaan na sandak nga nanwain. Nagdakalin nga ulag na ita. Ay, baglat gayam na ita nakapuli-puli ti puon ti kayaw. Ako kasay. Ang mga naisublat na kapuli-pulan na makaukas di ta kayaw. Ay, pardasak ti lumabas ti dayan na ngawan mo't kami sa balya pag naano di ti asilig na. Dito. Ay, agyamanak. Naaday wakbasito na niya baklat. Ay. Buhaya man ta masabat kaun. Ay, abo, mga dolon-unan ako nita buhaya. Ay, makamunitaan. Awan paglisya kapag maanan. Sungag kinima kaun, tapno saan ko ang makita, ti panagsikbab na kanyang. Uray, ta binaybayan na ko ni Guste, hindi na kon gayas. Iso nga, no alon-unin nakdaytahan niya nga raw. Sa bagay, talaga binaybayan na ko ni Gusteng, taintarayan na kao. Iso nga, agpalon-unak lang ganito dayta buhaya. Sige buhaya, masidagkan. Uray ta nagkidumakit saan ka makitan. Alon-unin na kao. Itay pa yung agsaw-sawarak. Ngamjak mo't lamakitan darusa. Jak mo't mabali na po kawan ida. Tama nga no mabuak na kita atap nga ayop kat agdangaran dalakit nga raw. Saan samot nga ayop na ito nagkarasakas dita? Dumeng! Nanang! Agyaman na nakita kayo. Ay, Dumeng! Ay, dapo, agyaman na nakita ka. Ayan, darusa. Ladingita, saan ko na igawid, idi kinamot kilakyan aburangan. Agya, kinamot ti burangan. Uy, lakyan aburangan na dyan. Intalaw na ni Rosa. Yan, burangan mo't yan ang itangal kang tatangyaw. Anya? Ay, kasano na ito yan. Ayan tayo ngamin, aya. Ay, di kaya gro nga abana na. Panunutom tayo kit day. No kasano masarakan tayo datatang kan Rosa. Uwan, uri kas dyan itatang nyo na umahan kan insuk-sukat na kaon. Sa pulon ta, ako kuyog tayo nga apat na pumanaw dito. Uwan, di tati pagnan tayo. Ako, nagaduda kita kakaslagur uri amang sikbab ka na ta. Naanos da, saan da amangan anaw? Nga ta. Ay, sa bagay. Adumot tinakita alyon kas kada tigri itay kat saan dakmat nyo inananaw. Nagsawar tayo. Masapol na makita tayo darusa kan tatang. Ay. Dito'y kabatwan ti paglamangak. Aglamangak kung dito'y nagbaatan ti dua adadakil abato. Ay, uri makita nakdeja apurangan dito'y. Di na kon maasit gan. Saan ang makalusot iti nagbabaetan dagiti bato. Uri mapanmat iti rabaw dagiti bato. Di nak magaw at tanaw nagdituyan. Uri malipasak ti apurangan. Kasanuag pa yan ka. Awan matanda tatang kananang agraman ni Duming. Atan sa magmag na dita.
Ada ka din nakasulot kanyak dito eh. Kalbag. Tatang! Dito na. Ay na. Agyaman na, na makita kayo gayam Ay, na. dito eh. Ayan ni Nanang. Ay, diyan ka mo. Suasam sa pulag. Ha? Ay, nagdadagsan nga rin pa nagkimangag ko. Isuday tantay burangan ngayon tarayak. Ha? Ay, ni. Nasitaan na. Ha? Sika! Tay burangan tayo dyan. Masirip ko dito eh. Ay, huwag niya. Masirip talaga kita aburangan. Naginarakob na. Ay, nakalasat tan Rosay. Puntatang! Ayat na nanang kandume. Ha? Baka kami dito. Ito. Nabati-batak. Nagdakasan na yan na tagtagainip ko. Domi, mabali namin. Pagtitinuladan sa matan dagiti daduma ti panagpakamatay. Pagkunamat, Nagdangagak iti damdamag iti radyo itay bigat. Adaman na nagpakamatay. mada siguro nga agbibiyaga na. Mabalinak kasta. Agtutubo pa yung nagpakamatay. Nakabidyo pa ya. Impagman, mayat bibidyoan dyan ang ibidyan. Apaya di na inanawa nga iwan no linapdan. Ang mga napagarupan mo tiyag bidbidyo asan ama ituro tiyag tutubo ti tumpak ijay Anyan na kitang agpakamatay. Saan daya nga mo? Asan damat ako katibiyag da? Wanan niya. Tay kunada nga roden. No agpakamatay ti tao. Agbalin a kriminal iti bukod na abagi. Oy, tasaan ati tao ti may kadang iti papatay. Iti man bagi na wano iti pada na tao. Nagado ang mapaspasamak adi maawa-awatan ti makagapo. Kas iti day dyan nagpakamatay balasitang. Agasam, makita iti bicho. Nakatagdar iti paladpad ti rooftop sa ti balay day jay. Adamat sumagmamano at tao iti asidad na. Kita ang dalaang matakas laawan anyaman na. Igikwan, si Mango jay balasitang. Malikod iti pakatinnagan na. Idikwan, nagpatinnagan na patalikod. Ina, Makapaaliyaw. Sa damot la binidyo ni adan iti baba na digusan iti bukod na adara. Sobramot da itan. Windom. Jay mat imun una na ipadamag ang nagpakamatay mutlaang. Nagabang mat kano iti may sa akwarto. May katlulagay nga aldaw na ijay nagpagkulan. Tidakas, no saan da ang mauluyan na kitang agpakamatay, kat malasatan da. Kababain lakit day. Ngam at least, may kanday ti gundaway nga agbabawi. Wano agdawat iti pamakawan kadag iti basbasol da. Ay na, nagasad da iti may kaniti kundaway nga agbalbalay, kan agdawat iti pamakawan kadag iti nagbasulan da. Ay na, ay. Partaan sa daytan, dong. Gagangay kanya akong tiyag susuya. Ore, sanak ang makaturturog. Anya? Wala mag... Kasla dinak pala ang mga asawam. Man naturugak at talaga. Isa di kadumlawo no pagamuan na ta nakaturugak tumaran dito iso pa.
Di kayo na aluha. Kat lumabas tayo iti balay, iti maatap amang gagamod. Aywan. Akpaiso nga takaya manggagamod ni Ina tapaya? Nalait ulit iti magda. Anyat amo tayo ngay, kat awan mo't pamanagnag tayo. No agpaiso day ta at chismis. Wala dara sa inyo. Ang mga no ibakal na tigamod na kada tayo. Dara sa inyo. Hindi ka bunta-buntog. Nay, timanaw. Di yo'y kaskasaw. Darasan tayo kit-dikit, nay. Saan tayo ton amakita ti pagbandakan tayo no sa naknatan? Kung nakilano di kayo umayain. Nataktak kami nakitungtungtong paimot ngamin ni Bakit Tapaya. Limabas kayo ijibalay na? Word. Ay sus! Ang mga numan ano kayon? Napigsa ka no ti kamod day jay. No day jay Bakit Tapaya ti pabasulin da no apay anatay ni kakatukong. Word. Gumala. Saan dito ti pagsaritaan tamay papad iti day jay Bakit Tapaya. Agsimpa kayo kitin. Aglualo tayon. Inaya bandak na agtugaw dito ayan lang aglualo. Tay supay matisumbat ko. Ayam. Makatugli pakmatay. Nakabaybayag ba't nga ron luwalo da. Libot lang malmalpasan. Idinto tanamit luda na nag-amin. Ay, asan ba ita pa nagluwalo da? Sang kaulit na tibagbagara. Agsanggirak man ni kadigi. Palugudak man lang. Nga agari na tiyasaya. Ay. Umaya kong turog. Kunada, amasapul atan awak ti banggay ni kakatukong. Tapno masumang kano, no adamet agpangpanggap amang gamod kanya, aksubeng. Tanawam nga minin Kaduan ka, no mabutang ka. Amangan no ibagamit ni kakatukong at akrutak. Taylaan kabutang ko. Manya nga rudan, no mabutang ka. Sige, amangan no makamudan ka mag. Ngay bagla ko man no masigurado yun no asino ka nagiti atap amang kagamon. Uno man namay, di andali ti lugar tayo. Naita nga rod. Kuyugan man nga rod, bakit? Mayat ka matlagayam abakuyog. Ngala, kumput ka dito itakiag ka no mabutang ka. Paglagaing talangan dagiti ramay ta. Agpinatpud tay ti husto Tapno santa basta makapaginabit no anyaman ti mapasamak. Oo, na yakin natakrot. Sus, di ka man. Amukmut ka ta mabutang ka man. Agidan ta magnakaslagmat siya. May siya? Dua? Talo? Sige, pag na. Adita. Anyangay ka. Nakamulagas. Kumikita ka na ta, Suping. Sige, biyagsaman lakay. Hindi, naglukutan. Kunadaan natin si Bibiyang mo. Baka ni kakatukong umay ka. Kitaim man to'y pinailungon mo nga asawam si Bibiyag sa paimat. Ay, sa asawa ba gustay? Anya si Bibiyag? Apay ngay, inlungon nyo mo na si Bibiyag. Nagkunamat na si Bibiyag. Ito kong gustay. Ay,
Dua amatalag ata o tinangpol sa natay atalagan. Nagkunamat na si bibiyag pailaan. Kat di ka agungat akaka. Kanutin tula ibagbagam, chairman. Ay, maribak ka. Nakamulagat ngamin ita. Isumit. Ay, sos. Delikado kayo na kasta tinakita yaw. Agbari-bari kayo laanan. Tamangan no isaruno na kayo dyan ang gamot kanila kay ikaw. Ay, nang. Ay. Pwera gamot. Pwera gamot ka po. Nakitam kumamat kilangan niya ama to kung anak kalungon no imay ka itay ay ayaban na karosa. Apay, anyat lang ana. Mamati ak itimbaga na tatang kananang. Anak kamulagat idi tinanawan da. Gad? Nakamulagat mat, edi tinanawam. Nakamulagat di kanawa na matana. Amuman day tay kaslag sirsiray. Anya? Sasaw mat duming. Udno ti kinunak. Kaslag sirsirig apo malsiit sika. Hindi ka man. Sus, sayang nga tadi mo kayat atan awan. Apay nga rod ngay akas jay. Usigit na ron. Ket amangan no sirsirigan na sumaruno aranggasan dyan nang ranggas sa wano nang gamod kan kuana. Anya? Talaga nga taaya akamo timpatay na dong. Kasta ti kunada. Da idi impan da idi ospital. Ken awan kalumat ti naduktalan da sakit na. Ket idi impan da iti manamay wano herbolariyaw. Da jay. Nakita ka no di mangagas da iti naglalaok alansa. Kas kada tornilyo iti buksit na. Wen, kasta timang mga asayang guseng. Ket amang ano kas jay. Sirsirigan na no sino ti may saruno a target di manggagamaw. Ay, unayin ay absat ko at ukong. Sumungsungad at pailaig dito ipakalamlamayam. Agarubos man na ajak balakdan na ito'y luwago. Alakad, danggayan da ka di ang agdungaw kakabsat anak nga amang imatang iti orasyon ko amang ipaglida ang aya. Alakad, no di kay makabuelaw, bilangan kayo iti maysa, dua kentalaw. Oh, maysa, dua, talaw. Sika pa ito ko ngayon. Inulilam ni bakit baka at inungdong gumayan. Tauray siya kinitimun unaya. Nasigsiglat ni baka nagpasaglot ken ka. Alakab sa tapaya. Idong awulatan ta siya tumat inton madamdama. Alagad no isuti ko na maya. Kitbalugudan ka baga. No kumata mabalin na ya. Bumangon ka paila at tumugawa. Taindengam dagitoy dungdung ami makipagrig na. Katsapay kuma dumanon kay jay langit na gloria. Asan kat nga agpatingala ijay purgatorio nga agtuga. Kat no di ka man makadanon ijay gloria ay kat uraim nga ron ni baka. Tingkat tanam mo kunana surutan ka ngay nay ayat na. Ay,
Ay, Ustawn, isardang yawn. Sumublat mo ni kabsat baka balaw. Malaba ka, ibanat maun. Alakit, gusto mo daitan ang nga kabsat ko abak ka. Ikidam mo dagitan mo lagat mo tama nga no agkamata ka. Aya. Agdong awak aya. Ay, natay kagaya mon aya tukong. Ay kat, anyat uraya mo aya. Biyang mo itan ti sumublat. Dung awa mo nila kay mo adandani nagmistake alakay kaw. Ayun gayam. Ay, tukong ko. Natay kan aya. Nekat, nagurnos mat gaya mo dagita dua sakam anagida. Ay, tukong ko. Alan, agplastar kamitan kapsat baka. Tani, urayin na kan. Anyamat kanutim ako nam ita. Ni, anyat urayam. Paskwa? Ay, no agsasao ka. Kaslaam mong ti pampanunutan day ta nakaidda dita. Mapasa tayo, ti ibagbagat ti rupa na. Tanong maiturid mula kumamat amat matan, akas iti panang matmat ko itay adungdung awan. Agkirim-kirim dagiti matana, apasaray imulagat na. Akas lakayat na nga ibaga. Ay, yaman pa'y apo, tanda katapaya. Anya, manglukluko ka kaday. Ay, saan kabsat baka? Ajak may turiti kasta. Malaki din. Sangumon. Kat no mabalin. Dumuga mong. Kat ipasnag mon ayablat ti dong aw mong. Ay, anyan ayatapaya. Nakaadado ti ibagbagam. Alakit nagyaman ka. Tadak nga adot maibagana. Ano awanag gayam? Mabangles kayo Tadi yung ungapan nagitingiwat yu ita. Wala. Tangay saan nga agdung aw ni baka. Kantaan tayo nga rudon to'y nakaida. Kantaan tayo ti di ka nagsangsangit. Okay. Maysa. Dua. Ready? Sing! Gikan agsang-sangit kay laladay talwam. Ado tiag ko na talaga nagamudan ni Ama Tukong. Uy, agasam. Diyay pa'y atapon daan ang gamot tinapan dyan ang idadaulo kano iti dungaw. Ay, nadamag mo man. Una, kat no dandan ni amin ngagtutungtong iti barangay kat di lamayan ti tapik da. Ala, pudno nga tang hadamang kakamon. Ay sus, pudno kano, kasta ti kunada. Panagnakan ti papatay ni Ama Tukong kaslasan anatay. Aya? Talaga ka di akas lamat maturog lang? Uy, tanawam mo't na minsan Last night na kano ninton rabi. Saan ka no pay? Ha? Ay, naudi ka gayam iti dayta na magdom. Saan da ka no pay nga ilas night? Aya, apay ka na. Nakita nga tamat ni hinabak tikas iti bagbagaan. Kat mamati matan nga amangan no saan pa anatay. O makita, nakaskas daaw ko naktumay. Isa atan awam to inton rabi, tapno mamati ka iti ibagbaga. Ay, no saan dapay nga ilas night kaawatan asan pa'y amaitabon inton bigat. Wala. Maguray ka man duming.
Adda sayang guseng. Saan na balsa mo? Agpaiso aya. Kastamat ti kunada. Ngapay ka now? Anya ti rason? Tasanda pa'y nga impumpon. Mga nagjag ka no pa Kasta ka no ti kunan ni inabak ka. Ay, sos. Nakita na nga tan. Tay, anya ti nakita ni inabak ka. Ay, kasano ayakit. Kasla saan mo't ngamin anatay ni kakatukong. Ah, sus, mamati mo't ni katugang kiti pamatik. Saan sapay at talaga anatay na niya alakay. Oh, di ka matag sa undoming. Anya mo't timako na medyo nakamasayag. Ay, kwa, kasla kasta ngagpaisang. Kasla pudno asaan pa yan atay. Gusteng, mabalingon ti umunang agaway, siya kung tagpaliw ditoy. Ay, siputam dagiti partidos ni kakatukong. Kanti partidos ni Bakka. Bakit niya? Dandanin awan makita a partido ni kakatukong. Nagaawid ka nun dagijay. Dagitay simbangpot idikalman. Un nga raw. Ano ti mas dawa ka barangayan? Takas lasaan mo nakipagladingit dagijay. Agpaiso day ta. Ay, wan nga rod. Ado ti mas dawa ka barangayan. Nakasaok di may sa akalakayan. Kagura na mo't dabak ka kan tukong. Natayan ni tukong ng kasla saan da maladingitan. Kitday ta ti pagduadwaak. Adala kit di problema maipapan iti ipapatay ni tukong. Kitday ta ti doktalin may. Daman la damaga, kabsat Bakka. Ay, adnya ti bagam, Chairman. Tay niya dayunak pa iti ayan dagiti manmanon a makiminmin nulagat kanyak dito'y lamay nila ka ikaw. Anya ay atim patay ni Tox ay kitukong. Di tapaya nagbalin akaribal ko ti makaam mo, Chairman. Iso tinang pulso idinagataki ni Tukong anakatayan na. Ano kasta? Atake ti impatay na. Wan, Chairman. Ado kano ti utang ni Tukong kanitapaya, idi isuda ti agsyuta. Kunama ni Tukong, adi namat kano dinawat, dagiti kwarta nga ibagbaga ni tapaya nga utang na. Itad na kanuma. So adi na bayadan adi namat kano inutang dagijay. Kat idi may manan agsigir ni tapaya na atakin ni Tukong. Kasta? Wan, naudatalatan. Idi kwan, pinulsuan ni tapaya. Nagpresenta pa yun ni tapaya nga iso ti agpaaramid iti lungon. Iso dayjay. Iso jay na kay lungunan naan. Napagsasaip mo't la plywood dayjay. Kahunlaang lungunay na makuna. Ay, kastagayam timpatay na. Naatake kaputa masing-singer iti di naaklunan nga utang na kasjay. Ay, uwan, Chairman. Dayta ti puon ti nakaatakyan na nakatayan na matan. Pagkati ko na tata? Tangay saan pa nga aglas na itilamay ni Tukong. Mapantaman makilamay. Dataman ti mang palas night no kasano. Anya? Mano itayin tay dagop ti abuloy ana ornong dadumeng. Nasurok ka no na 20,000 pesos. Nakalagat at dayayin. Ala, mapanta. Ilasta pa yun ti panagabuloy dagiti manang nga asya tao. Nay, kasano na ita? Awanin ti adu asawintan. Nay, papanan nyo, tatang? Income paglas na itan, tilamay ni Tokong. Anya? Katno saan nakanupay mat alas night ita? Wen nga rod. Intantanda ti last night, last night menu kaskasano. Engkando, may.
nagtulagan ta duminga. Nabilin mo ana imbag da tanod ugok ti tasiraw. Uwin tatang, alerto da amang idep iti palso nga oram. Dagitay nga asawa dagiti tanod agdadan. Nagdudupudup da iti arsadanan ti agdan. Amudan ti ipukkaw da. Uram! Ha, ay, uram ka no. Uram. Ay, uram. Ha, min maringkwas ti banggay tatang. Huli ka! Munto ti abuloy! Batan niyo tabuli ko! Munto na ta! Salbag ka to kong! Naging papatay ka, tapno maabuluyan ka, iti pagbayad mo iti utang mo! Tapaya! Baka! Umasinag kayo! Ay, awan amok di ta, Chairman. Agsingsingir aglay iti utang. Ay, ni Tapaya tinangirugrugi iti kalugan. Sumaga kayo! Ay, Itatokong! Asino ti kinakonsabos mo kadag iti dwa babakit mo isi babakit iti biyag mo? Ay, Chairman. Agsaw ka! Asino kada bakaken Tapaya ti kakonsabos mo tapno maabuluyan ka si bibiyag? Agsaw ka mang tukong! Duwa ta! Dahil natapaya kan inabak ka. Dumeng, agreeing kang tagawid tayo. Ay, si bibiyag samot ti malamlamayan na Rosa. Anyat ko nam, Dumeng. Ay, awan. Sige, magawid tayo. Sabag. Nagbati batak manag. Domi, mabali namin. Ay, parbangonan. Suya abakon. Partaan ti panaginan na. Lapuya tak, di na minsan narabi. Basit la turog kumat iti kabigatan na. So, dahil ti maran ti mainayo na puyat ka. Dakbot lang amin malmalpas ti salip ko nga ababa saritan. Subya-subyak amasaan. Minton kuan. Addan tuman edita kaon. Kanayon ti panangedit ko. Daitapay ti pagbayagak ngagsurat iti istorya. Tanukas niya basa kung di malpas ka. Addan tumanan makita kanas ka na masukatan. Kas ita, istorya, may papan iti veterinarian analakayan abaro, iti sursuratek, adyak mula malmalpasan. Katno kas tingagtugli pa kaon, suko manan Tanodyak ikas kaso dati apan nakaturturog kaon, amang ano pagpasugnodan nak. At saan ko lakit nga runan na may turong. Ay, dito iso pati pagidda ka. Tapno makariingak to yung nagunit ti alarm clock ni Rosa dito sa alas. Orewan ulis ka maturog. Tanadaga ang lata, idinto ta parbangonan. Barang may tagtagainap ko ti ending ti istorya. Kam! Jam! Ay, ala, naglaing kan. Makawat ang iti sao. Shake
hands. Come on, doggy. Shake hands. Shake hands. Uy, naglaing ka talagan. Anya nga tati panagan ko kan ka. San adoge, taibagbaklat nga aso kan no kas tatiawag ko. Idinto ta saan ka gagangay nga aso. Day taman aso mo tinasahang Rosa. Daytan ti pang-ibusam iti oras mo. Nakayayat nga min tatang. Naglaka na kasuro, maawatan ng tisao. Di kay mamate. Doggy! Come, doggy! Come! Tututu! Makita yun, tatang. Nagtungpal din bagat nga ramidan na. Nawatan na mati. Imbagam ngagpaiso Di kay tumat nga min mamati. Naglaka na kasuro. Nupay saan pa'y unay ang makadiretso. Mayat. Nasaya at sinagutan na kadaya duming iti asaw. Tada para taol no da umay asabali at tao. Ay, day talaang atatang. Di na mo ti agtaol. Aso pa'y nga raod no di na mo ti agtaol. Doktor iti ayaw pinudingwa ni Duming. Kat no bilang da isut aklunem kadagitag daton king ka. San tayo met amay ranod to iti kina veterinaryo na. Apa ako nayo asaan tayo ang mairanod, tatang? Awan met taraken tayo ama balen. Pangipakatan nanto iti kina doktor na para ayaw. Sana problema day tatang. Agtarakan tayon tapno mairanod danto ken ni Dumeng. Di ka man mang pilosoporos Amom, saan ni Dumeng ti kayat ko para king ka? Nikiram ti bagay mo. Ay, manjak tatang. Jak kayat day di akiram. Ni. Taulan nakmat ti Diyos king aso. Silagi. Di na mo ti salaki, tatang. Tanya nga rutya muna. Stop! No! Do not bark! Stop! Na. Takund English. English ti mawatan na asaw. Tatang. Anyat impanagan mo kingwana. Awan pa'y. Siyak nga rod timang panagan. Anya ti panagan nyo kan kuana? Tutut. Come. Omega. Come. Come. Kayat na ti umeng, anak. Husto launay. Umeng. Kasla duming. Nagan lagayam ti aso tinagan di kayat mo nga agar-aram king karusa. Duming. Umeng. Come. Jam. Kamata na. Come. Duming. Come. Ay, ala. Kinamatan ti asok ni tatang. Ay, come back, come. Ay, anyan, no Duming tinagan ti asok. Anyan tulangan ti baga ni Duming. Ay niya. Dumeng ti may panagan iti aso ni Rosa ngayon sagot ni Dumeng. Wayne, bagay na. Kin mayat mo ti aso na panaganan iti Dumeng. Anyan. Kaslay bagamutin nga aso di agar-aram iti anak mo. Bayama, bareng madismayan tumut lang ni Rosa. Anya nga min ayat, hindi mo pangayatan ka ni Dumeng. Doktor mat. Uray doktor ti ayaw, pamakun ko na ta doktor. May mayat no doktor ti tao ti mamanugang ta. Lumakay kan bumakagtan. Siyempre, nasaysaya at no doktor ti makaasawa kini Rosa. Tapno makaminos da tao iti ospital no bilang man makapkaptan da tao iti sakit.
Day talaan tiga puna. Isan mo ta? Siyempre, nasingput lata mo ta. Sa nagaputa doktor kayat mo dadagusain. Ay tirigat na ni Dumeng ti kayat ni Rosa. Iso nga ro adis mayaek. Bareng nintumot la Doktor Kiram ti ayatan na. Lakay. Saan ang maawatan ti kinatao day ja Doktor Kiram ay bagbagam. Nudad duma kasla taga Benguet. Nudad duma mat kasla inchik. Ngam no pasikiga makitaan kasla Muslim. Ay sa na-question data. At doon tinrigregalo na kinirusa ngagkakapatid. Anya ngamin ay ati di mo pangayatan ka ni Dumeng. Ay, langan na langan kahit imot day jay. Day tamanan ti bagam. Napatali ko dak iti na minsan kat apaw. Da sinyal na nga imot. Anya man na nakita sinyal. Masinyalan mo tayo ti imot. Ay sos, nung naunag titil-til ti tao, imot day ta. Day taman ti bagamot. Adda mo tayo ngamin naunag atal-tal. Jak Adda? kitaan. Ay sos apo. Di mo't adda kasla kanal iti til-til. Dayjay ti pagkitaan bakit. Anya? Oh, pada sa malibasan na kita ti til-til ni Dumeng, no day umay pumasyar. Mapanik-nikam timbagak. Timbag ta nalibasan dataatang kananang mo, Rosa. Wandom, impambar ko ang magkasinara kak iti kabatch ko iti high school. Amangan mo't no da binilin da amang sipot ken ka. Nupod no timbagam apapanam. Awan, at ako man nakita ko na. Nasayat no kasta. Yung kasayaatan no, mayak tumot lai di balayaw. Ayun kasaritam ni tatang ko. Iranam to inton awan pasyentem. Ore no adda, tadamot tayo sekretaryak a nurse. Wan anya. Makaisa makmanage nurse mo, naglaing. Una, may piyar ko ken ko ano ti klinik. Imbag man ta di na mapanunot ti agabroad. Kay kaya't na ti agtrabaho iti klinik mo. Samay sa, imbag kumano di klinik kapakatamingan dagiti ayo. Ay, kumpormi mo't iti kayat ti tawa pagtrabahuan Sa bagay. Anya di ko ino na mga ibagam? Ayun, dandanik malipatan mo't tayo. Aggraduarak to niti kurso at talaga akayat ka. Oh? Iso nga agpa-extensyonak to ijay veterinary clinic. Ay, mayata. Klinika para tao di extension na patakdaram? Uy, adamot pa sit-urnong ko apang itulo iti planog. Luan to a clinic ti agabay ijayan. Veterinary clinic, kan iti extension, clinic mo ita para karag iti tao a pasyente. Anya? Matungpal ton ti arapap ko. Kadwakan tumutin nga agarapaap. Anya? No kaya't nakanton ni tatang ko. Apaman nga klunan ni Rosa to'y ayat ko. Ikasar ko adagusan. Nagsayaten. Agyamanak. Agmanugang ak adina oras itin hinyero. Ay, wan. Mairwar konton ti board exam. Uray, sana ka doktor. Ta, inhinyero akton. Sayatem nga raud. Kayat kang agbalin a manugang ng dayjay nga agar-aram kay ni Rosa. Kailangan amin kanyak. Kat, awan sa mo ti pagkarkarit na. Adamat piman klinikanan. Aya, kaya't ko ang makita ti klinika na. Ipa-check up kung tuman ni Saddam. Tapang subukak no nalaing matla a doktor dagiti ayo.
Ipan mo kat amin dagiti taraken mo iti klinik nan. Mabalin ka di mo't nga agigiddan. Ay sana siyempre. Pila. Talagang anus lang ti kasapulan mo kastoy. Ipila ma. Yak sa mamati akabaalan na ti kasta. Madi Madite, anya. Ay, daytoy kilata pa nagsuyaab ko Sakit. Saan samot nga agsusurot ti ibagbagak, tata. Anya. Ay, salbag. Kasladyak mauawatan dagiti ibagbagak itay. Anya dagijay imbagbagakon, tata. Apay nga damagam kanyak kiram. Adan samot kabaw mo. Ay, awan pa'y kabaw ko. Masiguradok. Kalkagak iti yakayakan, timang dilaw kanyak. Gusteng, at napasugnod ni Rosa kan. Isa ang nakapupuklatan iti kwarto na. Anyat pagpaspasognudan na. Di ka di sana na panangsarsarong kardadya duming kengkwana. Kaslakastan sa ita dahil pa'y akiram ti pang pilitam kenkwana aromwar ta sumaangaw. Iso nga ron ti makita kamay parbengayatan na. Ay siyak ti masurot. Salaki. Ay sus, imbag ta dinakmut sinakmal. Ala, taulan na kamatan, kiram. Napatag kumati bagakin ka, Rosa. Nauyong mo't dayta asom. Agawid akon. Ni. Sige, Rosa. Inton maminsan lang nakasarita ka manin. Agawid akon. Tanglam ta asom. Tamangan no surutan nak akin natan. Ay, alaron. Di ka madanagan. May sala asaok agtungpalan daytoy. Sige, mapankan. Darasam. Ang mga may patakat duklosan na kapay. Taasaw. Ang mga no kamata nak. Ay salbag ni Aya. Awan mo't kayam daydayaw na. Imbag na tipos na no aso ko ma. Takrot, tata. Kabutang na ni Domingo. Rosa! Tatang. Domingo kung kunamatan. Ay, ito'y asok ti kunak, tatang. Saan ani Domingo, Portugal? Doc, ada kasangsang pata pasyente. Ada ijay bed number 4. Kasta aya. Ayan ti akin pasyente. Nagawid pa'y laang, Doc. Mapan na kano ilako dagijay anak ti pasyente da. Tapno ada pagbayad iti down payment da. Imbagak ngamin, akasapulan ti down payment no makonfine ti pasyente. Nasayaan. Awan nga minigatang tayo ti aga sa may tudok adagos iti pasyente. No kasapulan na matudukan na dagos. Imbagak tetan arason, Doc. Okay ka no laang. Uray ta, aganak tumanan ti pasyente. Basta aya. Bagta mayat damay. Isungarod akapilitan amapan na kano ilako dagiti anak ti pasyente, Doc. Huwag gaya. Anya di pasyente? Kabalyo, Doc. Ay, kunak no ba ka itay? Sige. Inak-check up na. Ang mga no grabe mo ti sakit na. Lakay, anyat na pasamak kan. Yak ba na mo? Kalat madalat na nakasla. Maulaw. Sa edikuan, si Marunuti, panagsakit ti buksit ko. Anay ko! Anay, anya nga mintikin-kinan mo, aya. Inapoy mo at kan gusipang tinangal dawan tasan, aya. Un mo. Anay ko, ag sakit talaga.
Ay ba man ni Rosa, ipandaklangan iji ospital. Ang alawon, panahon ka pa nga ron dito yung kwarto, tayo bak ni Rosa. Sige. Ay, na. Rosa! Rosa, ayan mo. Apay nanang! Agrobot ka, ipanta ni tatang mo iti doktor. Ha? Apay ayang amin. Ag sakit nga ron ti tiyan na. Kunana nga ipanta iji ospital. Ay, apag iso, naglugatan di klinika ni Duming. Ijaytan nga ipan nanang. Anya, di ka mad. Kato saan mo a doktor ti taon ni Duming, no di ka... Nagraduaran a medical doktor, nanang. Para tao itan a doktor ni Duming. Alang arot, agrobot ta. Basta doktor ti pangipananta. Ti importante maagasan. Madayak saan. Madayak saan. Lakay. Saan kayo pa'y amatay, tatang? Ada kayong dito'y pakaagasan nyo. Agasan na kan ti doktor, Lakay. Ada kan dito'y klinika. Ay, nurse, sa dino award, ti pakaipanan ti pasyente. Mabiit laan. Itaat no anya ti ayan ti bakante. Agasan da ko na. Pangasiyo, tamatay ako. Mabitla ang Lakay. Nakitaan da no niya award ti antibakante akatrem. Ada ka din ni doktor, nurse? Agturong dito yan, ma'am. Aga po ijay farm. Maraming binakunaan na ijay. Anya, farm. Ay, binakunaan. Saan ka maawatan, nurse? Doktor met ita para ti tao ni Dr. Doming, nana. Saan laangan abakbaka, nuang, kabalyo, kas kada manmanok, kada bababoy ti agagasan na. Awan, amo midaytan. Niya kayo na yan. Sumanao kayo tiyak mawawatan. Anay ko man eh. Ala, Anay ko ba eh. ulang samot na ni chairman. Anya, ay, gustay, mangmangag na. Tatang? Permiti sa katibuklit ko. Ipatay ko na ko. Umayon ni Doc Doming. Isot mang injection ka na kayo. Injection. Ay. Pira-tudok. Awan ka rin ti bakante award. So, dito yun tipang taminga kada kayo, tata. Manyak. Yada yung data injection, manyak. Talaga akabuseng mo, di ba injeksyonan na kay agas mo dayta. Ay, urewan. Kami jaklangan. Gustay. Sikantak pa injection no kahit mo. Mapanahon. Lakay. Tata, agasan kayo. Magsubli kayo. Kabutang natin injeksyon. Takrot. Najay pa si... Jay takrot at tagainap ko. Kabutang natin injeksyon. Domi, mabali namin. Aday na-recommend natin kagawan padtok. Akaanakan na ngagtanod. Ibagak to ka ni tatang. Nariga to. Amang nadan tukit di saan niya amo nga aramidan na kat pakaibabay ng tibarangay nagbugsutan. Bagay. Saan mo tada tao di may babay? Di kagawan padtok na akin kaanak-anak. Ay, ore. Kat nakalpasak mo tarit istorya. Wala ka iladakmot lang. Ilayon kontirumidap.
kadimtang. Good morning, Chairman. Ay. What is good in the morning? Ha? Kita anak pa ya, Chairman. Siyak da ito eh. Tumastaso, tinagan ko. From Purok 3 barangay Nagbugsutan. Agaplayak man na barangay tano. Tumas Taso. Ay, naglaigan da ito yataw. Sino tinagko na ngagasapulan kami iti barangay tanawd? Ni kagawad padtok na ulitag ko, Chairman. Imbaunak dito eh. Ayan ni kagawad padtok. At day gibalay da. Imbaunak nga ro dito eh. Nagsarita da angkel ko padtok kan ni kagawad dumeng. Umayak ka no dito eh. Kasta. Ay, nagkasapulang kami ti barangay tanod na nagretiro nila kay Gibos. Kasukat nga rod ni Ama Gibos, naggibos ng ti serbisyo na ti sapsapulan nyo. Ay, umasinig ka man. Tadi kakat kasla security guard na nakatakder di taayan ti Ridaw. Ayos. Umay ka, tugaw ka. Naawatak ka din, Chairman. Nay, atilantado mo dito eh. Saan ka pa'y anaawat, Tomas? Agtugaw ka, tinterbiyan ka. Ano ti kahit ko adamagan? Uwan, Chairman. Pasensya kaila ko man. Adan sa lawa-lawa ti karabukob ko. Ay, apo aya. Agdi 4 ka de, Chairman. Ay, di ka pa'y naawat. Di 4 ti adda di tautik mo. Ay, dispensary nyo, Chairman. Adda asawa mo. Adon. Anya? Ay, disqualified ka nga rin adagos Ay, awan pa'y, Chairman. Awan pa'y asawak. Ngam ado tinubyak, ti kayat ko asawan. Ay, Tomas, saritaan ti manakamatao day daw. Wen, manakamakmat ataw, Chairman. Nusanak ngagbidot ijay Purok 3 tayan ti balayaw. Wen, Chairman. San unay adayo iti balay da angkel padtok ti balay mi? Kasta ka day. Wen, Chairman. Agir irigan adakdak kalabasit ngam tay makuna akalapaw. Nga adakot si nakaparada iti arubayan na. Isuday jay ti balay mi. Kutsik jay nakaparada jay. Jagdamdamagan asino ti akin kutsi iti bagbagam. Kanjak amo nga dakot si nakaparada ijay. Isungarod nga ibagbagak, Chairman. Ada si Dulam. Awan, Chairman. Ay day. Uray anya nga ay day. Apakakitaan husto mo dlatim bagam anagan mo. Ada. Ay sos, Chairman. Tirupak ta ay day. Kita adaklangan Ay. Sige. Urayam na sekretary ta isunto ti mangtad king kay ti bayo dita afil apam. Wan, Chairman. Agyaman ako nay. Di ka ito agbabawi ang mga alakanyak. Tanasiglata kas kasiglat ni kagawad padtok apang nga maeg. Anya. Agtapalpalawas na dya tao, Chairman. Ngam adamat pagimbagan na, no iso ti sumukat kaniya Ama Gibos. Pagkunam. Ada kotse na. Ada pa'y motorsiklo na. Mabalin tayo mat nga ta pakisaritaan. Ta buluden tayo di kotse. Wano motorsiklo na, no? Da emergency. Una ya. Saan mat nga ta napaidam ni Tomas Taso, Chairman? Ngala. Nawatin tayo dayjay. Kitsa pa'y lakumatan nagagit ngagtanod. Nagagat na dyan. Imbagam dayja. Namnama kagawad dumeng. Isumati ko na ni kagawad padtok nga ulitig na. Di nakasarita. Kan inrekomenda na ti kaanakan na kasukat niya Ama Gibos. Sige.
Ngem, kabagyan na nga tangag paisaw. Agdwa-dwa kita apelyido na kay. Ha? Kasla pagdwa-dwaan. Tomas Taso. Tasaw, ti apelyido na. Wan nga taa. Tako na ni kagawad padtok. At ti ina ni Tomas ti kabagyan na. Agdan ni Tanod Tomas. Anyan. Nulabsan ti agsarita. Manula adepat ti kasidag ti barangay huli ti balayda. Agkotse pa lang may agyute. Sapay dandan ni awan mapagparada ni ti arubayan ti barangay hol. Tadi pa lang nayudong nagitay tabla pinaragadi ni Mayor. Maaramid ka no alamisaan iyo opisina na kaniti session hall nagitay. Good morning, kagawad Dumeng. Good morning, Matt. Tanod Tomas Tasaw. Ay, ni kagawad mo't. Ibalikas na pala ti kumplito anagan ko. Maray-ray awak nga minitinagan mo. Ay man yan. Karubam na to'y barangay hall, nakakutsi ka pa yung umayag tanaw. Tapno mausar ti kutsik kagawad. Kakaiso na anatong palti arapaap ko ang makakutsi. Wan mat ket diya. Padasan mat ate agbiag akasla doon kagawad. Palawas talaga diya tama. Ay, oo, gusto ka mat ket diya? Huwag gayam kagawad. Amok asaan ka amaw awanan iti kwarta. Ay, iso di lang mabalin apautangan nakpailang iti panggasolina. Anya, ay salpag, umutang ka kanya kiti paggasolinam? Ibang klase ka Tanod Tomas. Si kamot gayam ang pareng. Kunaklan no asino itayon ti agtok-tok to. Ay, kwarusa. Napanak iti barangay hall ngam nakarikap matan. Damagak la ko man o amuyo tinapananda kagawad Dumeng. Imbagada nga min ijaya nagkadwada kini Tomas alakay ko. Wan, husto ka ang pareng. Naglugan tayo di kotse nila kay mo. Ano kasta? Sa dinaw tinapananda? Eh, pasensya ka. Jak mo tinapananda. Ah? Ay, umay ka ha. Sumarag ka, tagsarsarita tapay. Urayam ti asawam dito yan. Tama sigurado nga itulod ng tumat lang ni Doming dito balay. Ay, alaman nga Rodrosa. Uraya ko nila kay ko dito'y balayaw. Apag isunto ti oras. Apay, da ka di papanan nyo ko ma? Ag-date kami kumamot kan lakay ko, Rosa. Ay, imbag man. Kakaiso na anak kautang kanu nito mas iti paggasolina na kan pang-restaurant may. Anya? In kayo ag happy-happy nga inutang yo, tigaston yaw. Sana balin Adam, sweldo nito mas sa pagbayad na. Aya? Ay, sa pali kayo mo't nga gasawa. Ay, kasta ti biag, Rosa. Samantalahin habang buhay pa tayo. Kunak man iti Tagalog. Tanong matay taon, awan ton tikas jay langit. Sana ya, Rosa? Ha? Talaga gayam nga ag-date kayo kan bakat mo, Tomas? Ag-date da? Wala kay. Iso ang nagururay ni Ampareng. Gusto ni Rosa kagawad Dumeng. Ipashare ko man mo't ni bakit ko. Kakaiso na pinautangan na kagawad. Imutang ka tapno. Ay anyan, kunak no paggasolinam lang. Ay, kwa kagawad. Sana bali nga umutangan ni Tomas basta may date nak. Kasta ti panagayat na kanyak. Ay, saan ka di, Labs? Ay, uwin labs. Nay, saan kami nga agbayag? Kagawad, mapan kami. Intan labs. Ay, one Labs. Ay, Rosa, kagawad, mapan ka man. Sige. Anyan na kitang agasawa. Imutang ni Tomas.
tapno dalang pag-good time da. Sapay, kaslapay agpaapal da. Umapal ka. Anya nga umapal? Makapasyarak mo't no kayat ko. Indaman kiti mo't agpasyar, bakit? Saan mo nakita da tumaskin ang paring? Saan mo pa'y amalagip? Mapanak man laiji kada tatangan. Anya? Makapakatawa mo ti kabarbaro a barangay tanod kagawad dume. Apay ka rin kagawad mo rin. Agir-irigan di balaydang kaslaawan anyaman na. Una niya. Amangan no itayaban ti bagyo day jayin ton sumaruno apa nagtutudo. Awan samot rubwat na amang patarimaan. Sakit ni, Abril ton. Mamin ano matlaangan ngaglabas ti aldaw, panagbabagyo manan. Una niya. Agasam, paglawar dalaga ayam di inutang da akwarta. Wan nga ron. Imbis ko maajay balay dati kitaan da. Lumsuten ti dapan iti na akilis akawayan adatarda no di agdumog ti magna. Bay, antay latay da. Santay mo't nga mo, no anya ti plano day ti biyag da. Sa bagay, agpaiso day ta kagawat. Kanya-kanya mo't kat di kayat, kan panunot ako na da. Biyag da day ta, kat narigat mo, itapakibiyangan. Unmet kit di akagawat. Angam siya, madilaw laang mo't Sana pala. Uray agir-irig ti balay da. Basta da kotse da. Aniyan? Agit kasanon no marba ti balay da no agbagyaw? O di maturog na iti kotse da. Da kayo mo't kagawad. Diyo ko na makipagtanod kayo mo't ita. Talaga ang makipagtano dak. Makipagrundak man kada kayo. Adala kayat mi apaliiwan ita arabi ikan chairman. Kasta aya kagawad. Kumusta ti panagrunrundayo? Awan ka di tinadlaw yu o karkarna kada iti kalugaran? Awan mo't kagawad. Anya ko matimadlaw mi, wino mapaliiw mi. Adua? Kas ko man iti agmamanok. Awanan, dagiti agmamanok kagawad. Masigurado? Wen kagawad. Uray dagiti akyat bahay gang awandan. Imbagam na ita Agrunda tayo. Kaya't may amamuan no talagaan na talinaayan ti agpatnag dito nagbugsutan. Wen kagawad. Di uray man agpatpatnag tayo nga agsubli-subli ka dagiti kalsada. Nga uray pa'y kadagiti kailatan nga ali dito'y nagbugsutan. Awandahan kagawad. Good. Sige, agrunda tayo nga ro din. Mapantayon, kakadwa. Nay, si Kagayam tinagbati dito'y outpost, chairman. Wen, kagawad. Da kagawad duming tinagrunda. Kasta ka de? Wen. Apay, agdwa-dwa kayo kadi, itikit na talina ay ti barangay tayo, tanay. Adda kayo arinabi ang makipagtanod. Idinto ta Sabado la kumati duty tayo nga opisyal kastanod. Kaslagastan kagawad maring. Ay, nasaya at chairman. Ay wen. No pa'y dakkel tinagapuanan dagiti barangay tanod tayo. Kat sapay ko tagtultulo yan di kastoy akinatalina ay ti barangay tayo ang nagbugsutan. Nay, kaslada pa karilibukan na unay na giti aso iti dahi tabanda. Wen nga rod, salbag dagiti nga aso. Ay, dito'y kailangan kagawad. Enak man kitaan, no anya la unay ti tataulan dagiti nga aso.
Nagdardarasan ni Tomas na panikayan ng iti at tataol nga asa. Sigun ka iti pada na barangay tanaw. Adagun daway adi na kayat ti makikuyog nga grunda. Ti ammo ni chairman kat sang kamay sada nga grunronda karagiti kakaduhana. Da kayo akaduan ni Tomas at tanaw. Dito'y kayo pa ya. No damaganak ni Tomas into nagsublay. Ibagayo ang nagawid akaon. Sa likaw-kawak man apali iwan ni Tanod Tomas Tasaw. Kumusta ti panagrundayo idi rabi Tomas? Ay, maya, chairman. Nakipagrunda ni kagawad aging gaijay nagsapalan. Nagawid ka numatan. Saan gaya man na nagsubli dito barangay hall, chairman? Nagpatinggala ang ijay. Di na naanusan ti nakipagrunda aging gaya ti maudi arikaos. Naanusan na nga ta kumaa. No saan ko anapan dinugsak dagitay. Agtataol nga aso. Anya? Apay ngay, nagdugsak kay agtataol nga asaw. Una, tamakarangrang. Idi nagsubliak iti imbagak apagurayan da. Awan mo't ni kagawad. Nagawidan. Isa, nagawid kami mitan Kastaya. Ay, chairman. Iso, madlagay madi kay nagsubli na. Iso, nagawid kami mitan Ni. Adagayang papanak, chairman. Mapanak pa Agsubli akto. Ni. Dapay kumadamagag pimanaw mo ting. Kaslakit din manglikliklik. Sino nga'y tagsasaw itipod no kada Tanod Tomas Tasaw. Tanod ugok. Kan dume ngayon. Mas dawak launay, chairman. Wen, amo ka mas daw ka. Kinamangan wagreklamo ka tadatalaang tagjuti. Ay, saan la aday ta? Apay nga saan ta ngagsilaw? Nagsipngag. Ay, padasin tamot tibiyag tibulag. Akasla makakita tang oray na sipngat. Agalikap tamot siyang paminsan Yan, sinabali. Adalakit din iti asidagdag iti inawagak nga uniformado. Pulis? Basta. Ni. Adandag iti pagpakaking ka. Aglimang tilikot. Dito. Papa. Ada nagsardeng alugan iti sangot ti barangay hall. Shhh. Iso nga ron aglimang ta. May ka dito yan. Darsin. Damay at kagad barangay nagap ni barangay. Darsin nyo. Yabi na nagmakadagagawan kayo pisira. Sos. Salamat na yun. Ako na naman ka makita na kiti tangaw na yun. Sos. Nagbabanag na iti dimitan. Katayaw ng pagkat. Ada nagiti polis. Kanya na yan, kakalwa. Kain taidan. Hey, di kayo tignay di dagas. Ingato yung nagiti mayaw. Kat saan kayo nagtignay ti dagas? Tataw kakalwa. Kunakon kay. Ada kun takyaw dito barangay may. Salbag ka, Tomas. Taswanda kay ta. Nagtagtagay nila pa kamanay.